Nagtuo kita sa usa lamang ka Dios mga igsoon tungod kay matud sa testimonya sa balaang kasulatan aduna lamang usa ka Dios. Ug matud pa sa balaod sa logic dili gid pwede nga adunay duha ka Dios. Ang kalinaw ni Jesucristo manaa kaninyo mga igsoon og welcome nining ato ang sinimanang katisismo nga gikutlo nato sa libro nga naguluhan Youth Catechism of the Catholic Church. Mga igsoon, hinaot ko nga anaa kamo sa maayong panglawas ug alang sa atong mga igsoon nga mga midagan sa karong umabot nga eleksyon ug busy sa pagpangampanya ug pagpangandam. Hinaot nga anaa pa kamoy higayon sa pagampo o pagpamalandong sa kabisi sa inyohang mga adlaw. Ug alang kanatong tanan nga mubutar, hinaot nga magpadayon ta sa paghinumdom kang Kristo diha sa atong pagprepara sa atong kaugalingon sa pagpaabot sa adlaw nga pagbutar karong Mayo 9. Mga igsoon, sa niagi nga semana nagpaambit ko ninyo sa pangutana number 29 nga naghisgot unsay giingon sa Nicene Creed. Og daghan ang atong natun-an niini nga pangutana. Og pipila niini atong natun-an nga sama sa Apostles' Creed kining Nicene Creed Trinitarian usab ang iyang structure. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Apan labaw sa tanan kini nga credo catechetical, meaning nagtudlo kanato tungod kay nagpaklaro kini sa doktrina sa Santissima Trinidad. Kay ang konteksto nga kaniadto aduna may mga nagtudlo og sayop o kulang nga gitawag nato og mga heretics. So, tulo ka persona usa lamang ka Dios. So, napaklaro ang tulo ka persona sa usa lamang ka Dios nining Nicene Creed. So, bisan kung kini Santissima Trinidad nagpabilin kini nga usa lamang ka Dios. Usa ka Dios nga nagpadayag isip magbubuhat, isip manluluwas ug isip naghatag sa kinabuhi sa kalibutan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Usa ka Dios sa tulo ka persona. Kay kung asa ang Amahan, atuo sab ang Anak ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang Anak, atuo sab ang Amahan ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang Espiritu Santo, atuo usab ang Anak ug ang Amahan. Busa sa paghimo sa kalibutan sa Dios Amahan, atuan na si Jesus ang Anak ug ang balaang Espiritu Santo. Ug sa pagpakamatay ni Jesus sa krus, ana ang Amahan ug ang Espiritu Santo. Ug sa pag-atiman kanato sa Espiritu Santo sa kasimbahan dinhi sa kalibutan, ana ang Amahan ug ang Anak. Usa sila diha sa pag-atiman kanatong tanan. Karong gutlo mga igsoon, ipaambit nako kaninyo ang pangutana number 30 nga nag-ingon, nganong gatuo kita sa usa lamang ka Dios? Why not 2, 3, 4 or 5 gods? Nganong usa lamang ka Dios ang atong tuuhan? Nagtuo kita sa usa lamang ka Dios mga igsoon tungod kay matud sa testimonya sa balaang kasulatan aduna lamang usa ka Dios. Ug matud pa sa balaod sa logic dili gid pwede nga adunay duha ka Dios.
Kay kung adunay duha ka Dios, then ang usa ka Dios mahimong limit sa usa ka Dios. Ug wala sa duha ang mamahimong walay katapusan, walay infinite sa duha. Kay makumpara man ang usa ngadto sa usa. Ug wala may ikakumpara sa Dios bisan kinsa sa kalibutan. Ug wala pod sa duha ang mamahimong perfect, kay ang usa mahimong mang standard sa usa. Ug makita man sukdon man ang usa pinaagi sa unsay quality sa usa. So wala sa duha ang mamahimong perfect kung duha ang Dios. Ug tungod niini, wala sa duha ang matawag nga Dios, kay wa may laing tukong sa Dios. Siya ra man gyud ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang kasinatian sa Israel mga igsoon nagtug-an sa ato nga usar gyud ang Dios. Diha sa libro sa Deuteronomio chapter 6 verse 4, mabasa nato nga nag-ingon ang Dios. Pamati Israel, usara si Yahweh nga atong Dios. So klaro kayo nga usar gyud ang atong Dios. Ubusa sa kanunay ang mga propeta nagbadlong sa mga tao sa Israel nga biyaan nila ang mga Diyos sa ilang kinabuhi ug mosimba sa usa lamang ka Dios. Like all the prophets, the major prophets and the minor prophets of old, nagpa-remind gyud sa mga tao, stop worshiping other gods except the one God of Israel. Pananglitan si propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon diha chapter 45, Isaías chapter 45 verse 22. Balik kanako ug maluwas kamo, kamong gikan sa mga utlanan sa kalibutan, kay ako ang Dios ug wala nay lain. Nan unsa man ang atong mapamalandungan mga igsoon, let me propose one thing. Don't get into the trap of believing someone as God simply because kay nag-ingon siya nga siya Dios. No. There is only one God. Ayaw pagpadala sa litag sa pagtuo nga adunay tao nga maingon nga siya Dios. Mutuo ta niya nga siya Dios kay nag-ingon siya. Dili kana posible. Ang kamatuoran that there is only one God remains. So, magbantay tani mga igsoon kay throughout sa history sa Christianity, naay mga individuals nga ni-claim nga sila Dios. Equal sila sa Dios. Og sila tanan dili tinuod. Nga naman, kitang mga tao magpabilin kita nga tao. Ug ang Dios magpabilin nga Dios. We creatures remain creatures. Ug dili kita mamahimong makigtupong sa Dios ang magbubuhat, ang Creator. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.